Ah, hindi aja ito. Singko pala naman ako. Singko lang, tulinan. Tanan. Tanda lang para ako yung malabo to tama na. Apa? Oh, balik. Taas pa? Ha? Ilan tangay dalom una ba? Dasok ba? Pariyom na takot saja. Kita juruk mo, naksumi dalang babaw ka. Punggo sa sarki. Bumga. Sa sagwa di ka alas po 4. Terus perintah.
Uy, siro. Di ka na ita dyan ita. Sige lagi ka ito. Di lang salom, tapos buuin kila 4-4 salom. Mag. Amo na sa tapos yung tulog na. Sana pag nila. Kaya ito kas. Buka doon. Bibito ko 5 ko. Tupong isa ka daw, sao ya. May tiklog yun. Ito ka tubig yung tupog ka. Ah. Eh. Kada yung kuha ng pulpo ka. Nalibat ko. Ano sa lakas mo yun? Hiram na ba? Ah, sakto daw. Sakto mo rin, hindi ka kayong single mo lang kukuno, tukong tama. Tupong lang buli na sa. Kung nabre ko yung dito. Lunch break. Oh? Okay. Hindi na. May dahon daw ah. Ali takop sa kaldero, pwede mo na. Sakpa ko diyan. Okay. Balik naman ta sa na amo ng lunch break sa mga Pilipino. See, gaduga-duga pa ho, kadamit sang bangrosyo. Sugba. Oh. Amo nang bagong sugba sang bangros nga kwan. Oh. Duro na dawan pa yun. Oh. Di na niya si kwan. Si Jerry ka pangita pa sang dahon sang saging. Imo na mong pinggan. Te. Amo ni rin pangabuhi sa babaw sang bukid. Upgrade living. This is my kind of life. Ara. Solve na. May pinggan na kami. Okay? Siraban pa. Parang nami.
mapatay ang kagaw. Alright. Amo na di sa bukid. Bisan di ka lang mugas kamot mo, basta mapatay ang kagaw sa daon. Okay. Abay lang kay boss, madala na kutsara tinidor. Kompleto. Ya, pinggan na. Kuha na, siya raw kuha ka mo. Kasi gamita. Gamita na. Ara gamita, gamita dyan ang pinggan mo. Alright.